Gibasol ni Surigao del Sur Governor Johnny Pimentel ang Army human sa nahitabong massacre sa Barangay Lianga, San Agustin. Si Pimentel nagkanayon nga ang kagubot sa mga lumad sa iyang probinsya hinungdan sa usa ka paramilitary group nga giorganisar sa militar batok sa mga rebelde. Nanawagan si Pimentel nga ang militar lang ang makapugong sa mga harassment ngadto sa mga lumad sa iyang probinsya. Matud pa ni Pimentel nga gidudahan sa mga militar nga nisuporta ang mga manubos sa New People's Army. Nagsugod og pamakwit ang mga lumad sa dihang gipatay ang tulo ka mga lumad leaders sa grupo nga naila nga Boncalis Bandit Group. Ang tulo ka mga leader mao sila si Emerito Samarca, Dionel Campos ug Dato Belio Sinzo. Mga nagkalain-laing militanteng grupo ang nagprotesta ug nagpahigayon na og rally kalabot sa pagpatay sa mga lumad.